We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Advance Happy New Year mga kapuso! Maayong buntag ug maupay na aga Central ug Eastern Visayas. Kami dinhi sa GMA Regional TV Live. Mapasalamaton gyud sa inyong padayon nga pakig-uban kanamo sa tuig 2021. Ako inyong kapuso, Nico Sereno. Advance Happy New Year, Partner Cecil. Happy New Year in advance. Usab kanimo kapusong Nico, and good morning sa tanan natong mga kapuso who's watching right now. Busa mga kapuso, mapaistorya man sa kalipay, kalampusan ug paglaom, kami mapasalamaton kaayo sa inyong way puas nga suporta sa amo ang programa. Ako inyong kapuso, Cecil Castro. Partner Cecil, espesyal kini atong episode karong buntaga. Magbalik lantaw ta kapuso sa makalingaw nga mga episodes nga sigurado gyud nga nagbilin og pahiyom sa atong mga viewers. And gawas ni Ana, partner Nix, let's make this episode much more special. Kaya ato usab balikan ang mga istorya nga naghatag kanato og paglaom. Ingon man, inspirasyon ug balikan usab nato ang mga kapuso artist nato nga padayong naghatag og good vibes. Pero ikaw, Partner Cecil, unsa man personally, the year 2021 unsa man para nimo ang pinaka-memorable nga imong kasinatian experience? Daghan man, no? Because we made each moment, each milestone very memorable. But I think kining hitabong bagyong Odette, mo may nahimong, di man sad highlight, pero may nakapalig-on na to tanan this year, di ba, Nick? It changed everything. How about ikaw, Nick? Unsay nakapa-memorable sa imuhang tuig 2021? 2021 murag continuation is sa last year gihapon no sa atong struggle sa COVID. Tinuod na daghan kay tag naagian sab mahitungod aning maong sakit. Apan sakto ka bagyong Odette sab ang murag mitatak gyud kay gawas nga bag-o pa ni siya pero murag kana nakapalig-on gyud nato ug unsay atong panglantaw nakapabag-o sa atong mindset sa kung dili mo abot nga bagyo, di ba? Tinuod yun na. There are so many things to learn from this. Dili lang kining self-reliance, no? Daghan kaayo, ilabi na kining problema nato, crisis nato sa climate change and so on. Di kay ako naka-cover na assignment ko dito sa laing lugar, laing probinsya. Murag daghan tag angayang kapanaminan, no? Sundon sa ilang mga practices. Puhon-puhon kay kanila bagyo ang tong lugar, agian na bagyo ang Pilipinas. Tinuod kayo. Sakto gayud ka na. Alright, sa di pa ta magbalik lantaw mga kapuso, ato usang tan-awon kini mga New Year greetings sa atong mga kaigsuonan. Let's watch this. In spite of all the problems and challenges that we encountered the past year, we are still looking forward for a fruitful 2022. Happy New Year from Pamis Buki family, from Porol family, from the Gones family, Christiansen and Jungsen family, Mangin family, Bitinol family, Kadrawan Labuan Opus family. Happy New Year! Gikan din sa Bahrain, malipayong bagong tuig mga kapuso ug sa akong mga kaparentihan diya sa syudad sa Sugbo. Ako nang hinaot nga magmadagayaon ang atong bagong tuig o atong tibuok tuig bisan pa man sa mga pagsulay mga unos ug mga bagyo nga atong nagamtaman. Have a Merry Christmas and a prosperous New Year. Bye-bye. Pinoy bisan sa mga kalisod agi-agian murag kabalo gyapon mo pahiyom di ba? Yes, tinuod ni patigbabaw gayud kining spirit of bayanihan and of course kining resiliency sa mga Pinoy. Hinaot nga magpadayon gid gyapon ang partner no? So umaabot pang mga katuigan. Samtang ning higayon na mga kapuso, mag-biztalk na ta kay sugda na ni partner Cecil ang iyang pagbalik lantaw sa atong mga kapuso artist nga naghatag sab og kalingawan alang sa atong mga kapusong Bisaya. Mga kapuso, nahimo ng kabahin sa atong kabuntagon ang pagsabwag og good vibes kauban ang ato ang mga kapuso artists. Og pipila nila ang mga dagkong personalidad, mga kapuso actors and actresses nga atong nakauban dinhi sa atong programa.
Busa tanawon ta ang pipila sa ilang mga highlights. Let's watch this. Dunay million followers sa bisan asang social media platform ang atong makauban niining buntaga. Mapa Instagram, TikTok, YouTube o bakaha sa iyang Facebook account, siya gihimong inspirasyon sa kadaghanan nunod sa iyang gipakitang kamaayo isip usa ka artista. Gawa sa pagkailado sa social media, siya na ila usab sa fashion industry. Bisan unsa bang bisti ang iyang sulubon, siguradong mupatok gyud sa mga netizens. Maong siya gihatagan og titulo isip usa sa mga fashion icons dinhi sa nasod. Sud sa kapin duha ka dekada, siya daghanang napamatud-an sa industriya, labi na sa natad sa arts. This plaque of gratitude to Jose Roldan Midel, who has shown kindness and compassion at a very young age of 10. 10 years old pa lang po siya mga kapuso. Jose was seen feeding a blind person at a roadside karinderya. We salute your selfless service and act of kindness and hope that your tribe increase for the betterment of humanity. Given this 13th day of September 2019 in Talisay City, Cebu, as part of GMA Regional TV's #Spread Kindness campaign, signed Anand Marie Otan, Station Manager, GMA Central and Eastern Visayas, Oli Victor Amoroso, Vice President and Head of GMA Regional TV, and Ambassador, yours truly, Alden Richards. Congratulations. And karong tuiga 2021 usab daghang mga artista ang nahimo ng certified kapuso sama ni TV and movie queen Bea Alonzo and ang proud bisdak kapuso actress Beauty Gonzalez. Usa sa mga maanyag ug banggiitang aktres sa showbiz industry, certified kapuso na. Kini human ni pirma siya ubos sa GMA Network ni atong buwan sa Hulyo, nagselyo sa iyang pagbalhin nining tuiga kundiin mainiton siya nga gihangop sa atong mga kapuso supporters. Daghang mga kapuso dinhi sa Central ug Eastern Visayas naghinam-hinam na sa iyang mga umaabot nga kapuso projects ug excited sab siya nga makatrabaho ang mga kapuso actors ug actresses. Gihigugma tikaw. Yes! 3 points! Last one! Habol ta! Hala, pinapawisan ako. Huy. Kerwin, go! I love you. Naibog ko nimo. Dako ibulobot. Sa muka, uy. Pero Beauty ha, 3 out of 4 certified bisdak jud ka Beauty. And it's so nice to hear you nga magbinisaya ka. Di ko mabaligya. Saad na mo kaninyo mga kapuso nga kami magpadayon sa paghatag og kasadya og inspirasyon. Kauban ang inyong mga paboritong kapuso artist sa umaabot nga tuig 2022. Busa station lang mga kapuso, kay mo balik pa ang kinaham niyo matagbuntag ang GMA Regional TV Live Best of 2021. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Welcome back mga kapuso, alang sa itong special episode sa GMA Regional TV Live Best of 2021. Atong balikan mga highlights ning tuiga. Sugdan nato sa makapatandog kasing-kasing nga love story, ingon man mga viral gyud nga prenup photoshoot nga atong na-feature dinhi sa atong programa. Let's watch this. Till death do us part. Kini ang gihuptan nga panaad sa magtiayong sila si Iris o Richie Kadungog human gikasal sa Huwes ni atong 2008. Bisan pa man nakasal na sa Huwes, dugay ng pangandoy ni Iris nga kaslon at tubangan sa altar maong nakahuna-huna sila pagpakasal pagbalik karong tuiga. Kuan jud siya tan-awon lang nga lagwa ko'y buhok okay ra nako basta gusto ko kanang mawa manggay ko diri sa kalibutan. Gusto ko na inana katinood ang akong gibilin sa ilaha. Sa ilang prenup photoshoot, daghang netizens ang natandog sa ilang post sa social media. Diin si Richie nagpaupaw aron pagpakita sa iyang suporta ngadto sa iyang asawa nga si Iris kinsa adunay gihambin nga stage 3 breast cancer. Daghan gituon ang natandog ug nahimong emosyonal sa istorya sa gugma sa magtiayong si Irish ug Richie Kadungog
dunay stage 4 cancer ang babae apan bisan pa nimong pagsuway gipadayon gyud nila ang ilang maanidot nga photoshoot ug ang ilang kasal. Mga Potterheads, mga kapuso, nabilib gyud sa ilang manindot kaayo nga photoshoot sila si Andrew ug Charmaine Bomediano, daghan ang makarelate niini. Nila kung ikaw na higugma sa usa ka tawo, imo kining gukdon, higugmaon ug ampingan. Ug mao kini ang gipamatud-an sa lalaki nga nangandoy nga maangkon ang gugma sa dalaga nga dugay na niyang gigukod. Ug human sa pipila ka tuig niya nga pagpaabot, naangkon gyud niya ang dugay na niyang pangandoy. Indeed, true love waits. It's better to spend years, Sir Nico, finding the right person than to spend your whole life with the wrong one. Ug daghan gyud ang gipakilig ni istorya sa gugma sa Sundao. Ug of course, ang suguan ng atleta nga si Mary Joy Tabal. Let's keep inspiring everyone na kanang lahi ang mahatag sa gugma sa usag kanatong tanan. I always love you, Baby Joy, and I hope to see you soon. And we see each other sa altar. Kapuso, gawas sa mga love story at usab tan-awon kini mga istorya sa paglaom. Nag-una ni ini mga kapuso, magbalik-lantaw ta sa istorya nila ni Dorothy Dinampa ug Ed Ryan Ruales. Nag-top 1 ug top 2 ni sila sa Chemical Technician Licensure Examination 2021. We have each other's back. Kini ang gibuhat sa manag-uyab nga silang Mary Dorothy Dinampo ug Ed Ryan Ruales aron silang duha magmalampuson sa kinabuhi. Baguhay lang silang duha ang nakalangkat sa top 1 ug top 2 spots sa gipagawas nga resulta sa Chemical Technician Licensure Exam 2021. Si Dorothy ang top 1, samtang ang iyang uyab nga si Ed Ryan ang top 2 sa maong pasulit. Usa ka puntos lang ang ilang ligas, diin si Dorothy nakakuha og 92% passing rate, samtang si Ed Ryan nakaangkon og 91%. Sa ilang nakabot ng kalampusan, daghan ang nadasig sa ilang couple goal, ilabi na ang mga manag-uyab. Ug ubay-ubay ang na-inspire sa istorya ni Ma'am Melanie Figueroa katong teacher ni siya nga nagtigom ni siya og pondo, nag-solicit ni siya aron makahatag og laptop sa mga deserving niya nga mga estudyante. Subay sa pagsaulog sa World Teachers Day karong adlaw, atong saluduhan ang atong mga magtutudlo nga padayong mipaambit sa ilang kaalam ngadto sa ilang mga tinun-an taliwala sa nagpadayong pandemya. Sa pagpatuman sa bag-ong sistema sa edukasyon, daghang mga suliran usab ang mitumaw. Sama na lang sa kakuwang sa kahimanan sa mga estudyante atol sa lang online class. Apan kining maestra nga gikan sa Iligan City nga si Ma'am Melanie Reyes Figueroa, usa ka grade 10 teacher. Iyang gitabangan ang iyang mga deserving student pinaagi sa pagpanghatag og mga laptop gikan sa managlahing mga sponsor. Dito ko nag-viral sa ikatulo. I don't know why nga nag-viral. Siguro na-capture man good ang reaction nato nga bata sa pics ba, sa mga pictures. Kaya dayon, kuan sa to siya, naasa to siya, lahi siya story yung iyaha. So ato naabot ko, nakahatag ko sa ikaupat, ato nakalima ko. Aduna na siya 5 ka mga estudyante nga naapuran og laptop ug laing usa pa ka benepisyaryo ang makadawat pa niini. Way duda mga kapuso, kitang tanan gipakilig ug nadasig yun sa istorya nga gipaambit sa atong mga espesyal nga bisita dinhi sa programa. Busa mga kapuso, please don't change your channel kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live Best of 2021. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Arthur says, taliwa sa atong mga gisagubang nga problema o kalisdanan gudong panahon na kitang mga bisdak nagpabilin gihapon nga ligon og malipayon na, di ba? Oh yeah, so adyo duda ni ana partner next nga kitang mga bisdak madiskarte gayud sama na lang yatong
human judayon ba sa Baguio the next day, adunay mga nag-offer sa ilahang mga charging station, tukaha ng hatag ani og mga tubig ug uban pa. Maong deserve gayud nato nga tapuson kining tuig 2021 nga magmalipayon kita. Busa tanawon ta kining pipila sa mga istorya nga siguradong naghatag og pahiyom kanaton. Atong tanawon mga kapuso, paukyab ni Ate Charing ug of course kinsa wa makaila Randolph vibes nga makalingaw gyud kaayo. Aduna by love life ang reyna ng Korea. No. June 2018 man ata to, naakapato sa Manila. And then, kani bitong dala sa kaboard bitaw yun nato, kanang usahay wa ra gitay mabuhat. And dili siya nga wa gid siya lagi giplano nga kanang magbuhat yung video nga para magpakatawa. Wala ra murag normal ra gid to siya atong tuiga ug katong bulana. Nya ayun no murag na feel ra gid nako nga kanang i-share pod gid nako niya kung kagwapa pero maswertihan sila, di ba? So mao to nag-record drag video nya gi-upload ra and wa ko na expect nga daghan kay ang nag-share, nag-comment nga Diyos ko, karon pa mi kakitaan ng beautyhang maragit ang panga pa lang, maragit Ariana Grande. And of course, ang makalingaw usab nga teacher nga si Miss Angkol, daghan kayong mga pagtulunan nga iyang gihatag gawa sa katawa, di ba? Kitang tanan mahingang ha sa ayang tingog, kaya kayo niya ang panglalaki nga tingog, di ba? O pambabayo usab, di ba? Mga kapuso, pampagaanta ning buntaga atong ililahon kining lain nga vlogger, content creator mga kapuso. Miss Angkol ang tawag niya. Nganong nahununaan mo niya sa mga gimmick niya nga gidalit sa iyang mga followers, sa iyang mga social media accounts aron to hype more atong kabuntagon karon magduwa sa taon na short game lang jojowain kuno o totropahin aron sa mga followers unsay standard ani ni Miss Angkol ha. Ready na ka atong sugdan? Sige, ready na. Dingdong Dantes. Jojowain. Nga naman? Masculine, hot, dayon, kanang na sex appeal. Ginahan ko ng mga sex appeal. Alright, number 2, na siya umaabot nga programa sa Kapuso Network, Dennis Trillo. Chochopahin, feel na ko, click mi niya, nindot siya ibarkada kay, adventurous na pagkatao. So kung mga nakita niya sa videos, adventurous kasi Dennis Trillo. Ikatulo, pambansang abs kuno Jack Roberto. Jojowain. Kay? Kilig, like, super hot. Grabe ka hot. As in, tanan siguro nangandoy aning Jack Roberto nga mauyab. So ako pod. Alright, last, Marian Rivera. Jojowain. Wala man siguro ulit tao nga di gusto mauyab si Marian. Pina-beauty pageant kuno nga intro. Transgender people have always been existed. Gender has never been binary. We always exist, resist, and persist upon our rights and liberation. Maayong adlaw mga kapuso, I am your Miss Angkol. Ay, laging pada. Bless Angkol, be. Maayong buntag, Sir Nick. Shoutout din ninyo dira, sir. Sa kung saan man siya, balitang bisdak ni sir. GMA Regional TV Live. Ay, Regional TV Live. Pangbuntag nga programa, Steffi. Ay, maayong buntag, Sir Nick. Sa Regional TV din ha, sir, sa Central Visayas. Ako di ay si Stepfather Rose Ay, kailap. Ako di ay si Stepfather Kailap na dash. Ako di ay si Stepfather Rose Pharmacy, one person abing a story. Atong hisgutan ning imong gibuhat nga runway video susama sa gibuhat ni Steffi Aberasturi, imo siyang gi-impersonate sa may sinugdana na ningano naka Sir, kanang namo nag-poster ba si Sir Stacy Loren na ko ni pa contest. So ako na yung nanag na speak siya na ko kay Steffi Steffi Aberasturi sa siya. So kay ba ko mo paso, pero ang kalainan naman ni Steffi Aberasturi, di siya kay ba mo saita, di siya ba mo kamang sa tapa. So, ako siyang butang gi-twist, ako siyang unique,
Kaya para ang tao, makatangin itong good vibes, malingaw sa sila kay pandemic meron, sir, di ba, sir? Muhatag ta good vibes. Samtang kini silang duha, makalingaw gyud kaayo og murag hilabhen kasakit sa akong tiyan o kinatawa ani. Tandem ni sila, duo ni sila, kuratsa ang tawag nila partner nga ato ni silang gider sa lain-lain nga. Ito mga challenges gihatag nato nila. Okay, very talented matsab kaayo kining duha ang kuratsa. Karon nga nahibaw-an na sa atong mga viewers kung kinsa ang pinaka ninyong duha. Mamahimo ba namo mahibaw-an sab kang kinsa man ni ideya ang kuratsa ngano mang naka-decide man mo ani nga comedy serye. Impromptu karong buntag hatagi ko nimi og sample nga confrontation scene ninyo duha. Agoy binuod ko. Oh, tinuod. Ate tika, pero wa ka ng respeto sa kuha korason. Imo gikuha, imo na ng tanan. Maski nang dili ang para sa imo, imo gihapon. Kay ako amang gyud. Di magila siya para imong ha. Ako ajud na kay po amon korason. Sige. Unsaon man kanimo kung wa ko'y po amon og sukad karon. Sukad karon korason. Unsa man? Ayo sig daghang storya. Storya na. Dili na tika ilang igsuon! Kay traitor ka mapagkaigsuon! Di tika igsuon kay batikad na mapagkaigsuon! Og mao na ba ni mga kapuso ang katapusan sa istorya sa managsuon nga si Corazon o Kuratsa. Ang hinaot mi mga kapuso nga sa sunod tuig ubay-ubay pagyud gihapon nga mga talented nga mga Bisaya ang atong ma-feature diri sa programa. Of course, ang hinaot namo pakahatag gyud ta partner og kalipay sa atong mga viewers matag buntag. Usa daghang kayong salamat sa ato ang mga very creative nga mga content creators nga bisan pa man sa kalisdanan padayon gyapon nagsabuag og good vibes kanatong tanan. Pasalamat sa social media no nga mailang himong platform aron kitang tanan makakita sa ilang mga pasiaw. Tinuod gayud. Nang hinaot mi mga kapuso nga kami dinhi sa programa na himong taytayan aron kamo masayod sa lain-lain nga mga impormasyon, pinaagi sab sa lain-lain mga personalidad nga ato nga na-feature sa ato mga segments gikan sa mga newsmakers, mga inspirational stories katong mga nag-viral nga mga videos ug mga personalidad ug uban pa hinaot ka kitang tanan dunay nakuha nga mga pagtulun-an gikan kanila. Kapuso, sud sa tuig 2021 ubay-ubay gyud ug lain-lain kining klase sa mga istorya nga atong na-feature dinhi sa GMA Regional TV Live. That's right, partner Nick. So, adunay istorya sa kamaya, kalampusan, gugma, o uban pa. Apan, bisan pa man sa managlahing mga istorya, sila adunay susamang tumog ang maghatag og inspirasyon sa atong mga kapuso. Busa mga kapuso, aduna kami ibilin nga pabaon alang kaninyong tanan. Sometimes a year has been so disastrous and so terrible that entering a new year will automatically mean entering a wonderful year. Kinigikan ni Mehmet Murat Ildan, usa ka Turkish writer. Kapuso, sa mga gusto nga mo preview nimong episode and more, please visit our official website www.gmaregionaltv.com ug bisita hasab ang official YouTube channel GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghan kayong salamat mga kapuso sa inyong padayon og way bugto nga pag-uban kanamo matag buntag. We are forever grateful for 2021 mornings nga inyong gispend kauban namo mga kapuso, and we wish you a brighter, literal ha, nga better and brighter 2022. Busa tutok lang kamo dinhi sa inyong kapare sa mga matag adlaw ang GMA Regional TV Live. But in all things mga kapuso, God may be glorified. Stay strong, stay safe, stay healthy para sa tuig 2022. Happy New Year, kapuso! Happy New Year!